hapon sa tanan sa padayon natong pagtuon sa pulong sa Ginoo sa the epistle of Peter to the Christians of Asia Minor. Gahapon natapos kita din sa 1 Peter chapter 1 verse 21. O karong hapuna atong ipadayon ang 1 Peter chapter 1 verse 22 nga matud pa sa atong Ginoong Dios through Apostle Peter. Kung tungod kay nagasunod na kamo sa kamatuoran, gihinluan kamo gikan sa inyong mga sala aron nga magmatinud-anon kamo sa paghigugma sa inyong mga igsuon kang Kristo. Hinaut-unta nga maghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayon, kay nataw na kamo pag-usab og kini nga pagkatao dili pinaagi sa inyong ginikanan nga maoy nga may kamatayon kung dili pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi. So si Lord ang manalangin sa kabasa sa iyang pulong muna nga kung atong tanawon matud pa dinhi og tungod kay nagasunod na kamo sa kamatuoran. So ang pangutana dinhi unsa ba ang proof nga ang Kristohanon gihinluan na sa iyang mga sala? Dahil ang matod pa sa uban nga mintras buhi pa ang tao sige gig pakasala, pero kung atong tanawon tinuod ka na nga ang tao mintras buhi pa kapakasala gayon, pero naay gibilin nga pahimangno or deklarasyon ang atong Ginoong Dios through Apostol John nga matod pa niya, kung nagkasala kamo i-confess, ipangayo ninyo pasaylo kini sa atong Ginoong Dios o siguradong pasayloon gad kamo. Kung ang inyong paghinulsol o pagpangayog pasaylo ay kinasingkasing gayon, dili kay basta lang. So ang proof sa Kristohanon nga ginhiluan na siya sa iyang mga sala kay nagasunod siya sa kamatuoran or sa written word of God. Atong gibasa ko sa ganina sa verse 22, og tungod kay nagasunod na kamo sa kamatuoran, gihinluan kamo gikan sa inyong mga sala. So isa sa proof nga main proof or usa sa proof sa nga makita sa usa ka tawo nga Kristohanon nga he is forgiven sa iyang mga kasalanan ay nagasunod siya nga matinud-anon sa atong Ginoong Hesukristo. So nganong gihinluan man ang usa ka tawo nga makasasala matapos siyang maghinulsol kay mituo na siya sa atong Ginoong Hesukristo? Nganong gihinluan man kita sa atong mga sala? Para ang unang reason ini para magmatinud-anon kita sa paghigugma sa atong isig ka magtotoo or isig ka Kristohanon. Gihinluan kamo matud pa ni Apostol Peter, gihinluan kamo gikan sa inyong mga sala aron nga magmatinud-anon kamo sa paghigugma sa inyong mga igsuon kang Kristo. So the main reason matud ko pa nga ang usa ka Kristohanon o usa ka tawo nga nagatuo sa atong Ginoong Kristo, maghinluan na siya sa iyang mga sala ay nagmatinud-anon siya sa paghigugma sa iyang isig ka Kristohanon, para magmatinud-anon kamo sa paghigugma sa inyong mga igsuon kang Kristo. Kinsa ba ang atong mga igsuon kang Kristo? So katong mga tao nga sama kanato mituo usab sa atong Ginoong Hesukristo. Pakatandaan nato nga ang atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo ay dili tuo lamang kung dili makita gid kini sa atong pagkatao adlaw-adlaw, dili lamang kung Domingo tuwa sa sulod sa simbahan. Dahil ang usa ka Kristohanon kung tuwa sa sulod sa simbahan ay buutan kay na diha na ang problema sa gawas sa simbahan, dahil naa ang grabe nga influensya sa yawa kung masunod ba niya o kung sundon ba niya ang kagustuhan sa atong Ginoong Hesukristo nga anaa na isulat sa iyang written word nga anaa sa Bible. So magmatinud-anon kita sa paghigugma sa atong isig ka magtotoo.
makita nato din nga bisan sa kapanahonan nila ni Apostol Peter sa 1st century AD ay do naglisod gayud higugmaon ang laing tao bisan kini ay Kristohanon pa dahil lahi-lahi og upbringing sa atong mga panimalain do tay lahi-lahi nga dili usay dili magkaugma pero yun na nga siguro na ay uman nga least gigugma nila pero dili gid kinasing-kasing mo na nag-ingon si Apostol Peter nga sa kinasing-kasing gayod o hinaot-unta nga maghigugma ay kamo sa kinasing-kasing gayod. Ibig sabihin pag dili kinasing-kasing ay takhaw lamang pero pag kinasing-kasing munang tinud-anay gayod. Nganong gisugo man ni Apostol Peter kining mga kini kita ang mga Kristohanon nga maghigugma ay sa kinasing-kasing gayod. Tungod kay ang uban takhaw lamang ang paghigugma sa iyang isig ka Kristohanon. Gani atong makita karon sa atong kapanahunan bisan kauban nato sa simbahan paggawas ana ay magnilibakay pa, magbinaotay pa. So ang giingon ni Apostol Peter, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, maghigugmay kita sa kinasing-kasing gayon. Wadon ta kanang pangdaot sa atong isig katawo labi na gyud ang atong gidaot ay atong igsuon diha kang Kristo dahil siguradong sala gayud kana nga angay basulan sa usa ka tawo labi na gyud sa usa ka Kristohanon dahil ang Kristohanon nahibal-an na niya ang kabubuton sa atong Ginoong Dios through His written word. Ang iyang pagabuhaton lamang ay mangayog tabang sa atong Ginoong Dios o sa Espiritu Santo nga gamahan siya nga sunod gid niya, i-empower siya sa Espiritu Santo nga masunod gid niya ang iyang natun-an mahitungod sa tinuod nga Kristohanon. So unsa ang isa sa mga pamaagi para ma-born again ang usa ka tawo? Matod pa sa verse 23, matod din sa verse 23, kay nataw na kamo pag-usab. Sa English kini ay born again, you are already born again. Kay nataw na kamo pag-usab, og kini nga pagkatao dili pinaagi sa inyong ginikanan nga may kamatayon, kun dili pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi og walay katapusan. So ang pangutana dinhi, unsa ang isa sa mga pamaagi para ma-born again ang usa ka tawo? Ang tubag ay pinaagi sa written word of God, pinaagi sa walay kamatayon nga pulong sa Ginoo. So isa sa agent nga padayon, ma-born again o padayon nga mahimong espiritual nga tinuod ang usa ka tawo matinud-anon sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi lamang sa pulong sa Ginoo. Dahil diya sa pulong sa Ginoo, matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, if you know the truth, unsa man ning truth, ang iyang pulong o si Jesus Christ, if you know the truth shall set you free. So ay lamang kita makagawas, makalingkawas sa gapos sa mga buluhaton nga sumpaki na hisukwahi sa kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. So pinaagi sa pulong sa Ginoo ang usa ka tawo na born again dahil sa adlaw-adlaw niyang pagbasa sa pulong sa Ginoo, mailhan niyang atong Ginoong Hesukristo, labi na gyud ang iyang kabubuton. Unsa daw ang pulong sa Ginoo? Buhi kini og eternal. Matod pa sa balikon ko, matod pa sa verse 23. Kay nataw na kamo pag-usab og kini nga pagkatao dili pinaagi sa inyong ginikanan nga may kamatayon, kung dili pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi ug walay katapusan. Live buhi ang pulong sa Ginoo. Matod pa sa Hebrews chapter 4 verse 16 kung ako masayop nga live and active daw ang pulong sa Ginoo nga naga-convict sa usa ka tawo para sundon niya ang atong Ginoong Dios. So muna nga ang pulong sa Ginoo ay buhi ug walay katapusan. Adto na ta sa 1 Peter chapter 1 verse 24. Nagaingon ang kasulatan, ang kinabuhi sa tanang mga tawo sama sa sagbot, og ang ilang kabantog sama sa bulak niini. Ang sagbot malaya og ang iyang bulak mahulog. Verse 25. Apan ang pulong sa Ginoo magpadayon sa gihapon, og mao kini ang maayong balita
nga giwali kaninyo. So ang maing balita nga gikan pa sa Old Testament giwali gitun-an sa mga ah, katawhan sa atong Ginoo Dios gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament matud pa ni Apostol Peter mao kini ang giwali ko kaninyo. So unsa kining kasulatan ay matud pa dinhi nga uh, matud pa dinhi nga nagaingon ang kasulatan. So unsa kining kasulatan? Ang kasulatan ay ang written word of God nga uh, gikan pa sa Old Testament sa kapanahunan sa atong Ginoong Kristo o sa mga apostles, pero kanato karon kini ang word of God from the Old Testament down to the New Testament. Dahil sa panahon sa atong Ginoong Kristo o sa mga apostles ay wala pa sila New Testament written word of God. Ang ilang gigamit ang Old Testament pa nga written word of God. Unang circulate sa kasimbahanan sa mga Kristohanon ang New Testament written word ay ang sinulat ni Apostle Paul around 58 AD o 58 Anno Domini, 58 the year of the Lord. So diha pa lang nagsugod. So ang 58 AD ay ang ubang mga apostles na ni ay nangamatay na gani. So sa kapanahonan sa atong Ginoong Kristo hangtod sa mga apostles ang ilang main nga gamit na scripture or pulong sa Ginoo ay ang Old Testament. Pagabot sa mga apostles hangtod sa atong kapanahonan karon ang kasulatan ay ang Old Testament down to New Testament, the Book of Revelation, hangtod sa Book of Revelation. So basahon ko to, ang written word of God ay ang Old Testament sa kapanahonan sa Ginoong Hesus o sa mga apostles. Pero kanato karon kini ang word of God from the Old Testament down to the New Testament. Muna ang buot ipasabot sa kasulatan. Ang 1 Peter chapter 1 verses 24 to 25 ay quotation kini sa Old Testament scriptures sa Isaiah chapter 40 verses 6 to 8 nga nagdeklara sa written word of God. Sumatod pa sa Isaiah chapter 40 verses 6 to 8, may usa ka tingog nga nagaingon, isangyaw og ingon ako. Unsa may akong isangyaw? Isangyaw nga ang tao sama lamang sa sagbot og sama lamang sa bulak ang iyang katahom. So ang tao gikumpara sa usa lamang ka bulak, usa lamang ka sagbot, mo na ang comparison o gi-compare ang tao. Tapos sa verse 7, malaya ang sagbot og malarag ang bulak sa dihang padad-an kini sa Ginoo og hangin. Wala gayoy kalainan sa sagbot ang tao. Nganuman dahil ang tao ay dili mo hangtod, dili eternal ang tao, ang iyang pisikal nga lawas, nining kalibutana, moabot ang kapanahonan nga mamatay kayod ang usa ka tawo. Verse 8, malaya ang sagbot og malarag usab ang bulak apan mulungtad hangtod sa kahangturan ang pulong sa atong Ginoong Dios. So muna ang gikumpara ang written word of God, ang pulong sa Dios sa pisikal nga tao, sa kalibutanon nga tao or sa tao. Ang tao ay pila lang katuig nining kalibutana ay mawala na siya dahil mamatay siya, ilubong siya sa sementeryo kung asa man paingon ang iyang kalag sa langit man o sa imperno dito gid siya. So ang comparison din ang kinabuhi sa taon nining kalibutan na samtang ang pulong sa Ginoo magpabilin daw hangtod sa hangtod. Gani sa bagong langit o bagong yuta at anaa pa man ang pulong sa Ginoo nga mismo magagula sa iyang baba kauban ang mga Kristohanon. So unsa daw ang greatness sa tao nga walay Ginoo? Sama lamang sa sagbot ug sa iyang bulak nga baliwala na sa panahon nga kini malaya. Sikat pa lang karon ang mga tao nga mga sikat, mga kwartahan, grabe og mga achievements, pero pila lang katuig ang ilang pagkasikat. Sa dili madugay, moatubang sila sa Ginoo ug ang ilang pisikal nga lawas ilubong sa yuta ug kini madugta. So muna nga wala gi dapat ipagmalaki, ipaghambog ang usa ka tawo
dahil ang iyang kinabuhi ay mubo ra kayo compared to the written word of God nga eternal. So unsa daw ang maayong balita nga gitudlo ni Apostle Peter sa mga tao? Ang pulong sa Ginoo nga eternal. Quotation from Isaiah chapter 40 verses 6 to 8 hangtod sa New Testament 700 more or less 700 years ago ay gitudlo gihapon kini, dili na si propeta Isaiah ang nagtudlo nini kundi si Apostle Peter ang isa sa mga apostol sa atong Ginoong Kristo o spokesman sa dosinya ka mga apostles. Ang 1 Peter chapter 1 ay nagtapos sa greatness sa Word of God nga eternal compared sa greatness sa tao nga dali ra kaayo og lumalabay lamang. So, pag ang usa ka tawo moabot na gani ang edad og 60, senior na siya, ay murag duol-duol na gid diha matapos ang iyang kinabuhi. Sikat man kay siya, kagaya ng mga senador, kagaya ng presidente, kagaya ng mga congressman, mga government officials, labi na gyud ang mga kurakot nga government officials, sikat man kay sila, daghan sila kaay kwarta, pero ang ilang kinabuhi nining kalibutan na ay mubo lagi kayo. Bisag unsa kadaghan sa ilang kwarta, dili kini maka pa-eternal sa ilang physical nga kinabuhi. May gani kung moabot sila og 90 anyos. 90 anyos in really nga kwartahan kayo dahil usa siya ka grabe nga politiko. Wala man moabot siguro, wala moabot og 100 years old. Ami abot siguro 100 years old, pero sa iyang tumoy na siyang kinabuhi, wala na, luya na ang iyang physical nga lawas compared to the written word of God nga atong gitun-an karon nga eternal kini. O ang pulong sa Ginoo magpabilin hangtod sa hangtod, matod pa sa Ginoo mismo through Apostle Peter. So natapos nato ang 1 Peter chapter 1, dahil kutob lamang ang 1 Peter chapter 1 verse 25. So dahil mubo pa ang oras sa atong pagtuon, sugdan na nato ang 1 Peter chapter 2 verse 1. Matod pa sa 1 Peter chapter 2 verse 1, tungod kay natawo na kamo pag-usab, born again nga po nagdiskutan din sa Binisaya, tungod kay natawo na kamo pag-usab kinsa ang giingnan niini ang mga Kristohanon nga iyang gisulatan hangtod kanato karon. Tungod kay natawo na kamo pag-usab, biyain na ninyo ang tanang matang sa pagkadautan. So ang tanang matang sa pagkadautan ay dapat dili makita sa usa ka born again Christian, dili makita sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Gisugo kini sa atong Ginoong Dios through Apostle Peter. Biyaan daw nato ang tanang matang sa pagkadautan. Ayaw kamo pamakak. So kining pagpamakak ay sa ano sa katawo sa dili pa born again, wala pa siya makaila sa Ginoo. Ang pamakak ay simple lamang nga ginabuhat niya. Wala siya makahibalo nga ang pagpamakak ay number 1 nga kasalanan. Ngano man, dahil kung mamakak ang usa ka tawo, iyaging panindigan nga wala siya mamakak. Munang atong makita karon sa media, sa government, mga government official ang kadtong nangurakot sa flood control nga billions ang ilang nakurakot, ilaging panindigan nga wala sila mangurakot bisag klaro na kayo. So number 1 ang pamakak nga matod pa sa atong Ginoong Kristo, dili niya pasudlon sa iyang gingharian ang taong bakakon. So balaykon ko, tungod kay natawo na kamo pag-usab, biyain na ninyo ang tanang matang sa pagkadautan. Ayaw kamo pamakak o pagpakaaron ignon, plastic pagpakaaron ignon, hypocrisy. Ayaw kamo kasigna o pagsulti og dautan batok sa inyong isig katao. So daghan dinhi ang gisugo sa atong Ginoong Dios through Apostle Peter nga dapat likayan sa usa ka matinud-anon nga Kristohanon. Dahil kung dili niya likayan kining gipahimangno dinhi nga sugo nga likayan, dapat dili makita dahil mga daotang binuhatan kini. Kung dili likayan kini sa usa ka Kristohanon, maging born again Christians, ay wala siya kalainan sa mga tao nga wala makaila sa Ginoo, sa mga tao nga walay relasyon sa Ginoo.
sa mga tao nga wala magpasinungog sa atong Ginoong Dios. Kaya ang iyang kinabuhi, ang iyang pagkatao adlaw-adlaw ay makitaan sa mga pamatasan, binuhatan nga sukwahi sa kagustuhan sa atong Ginoong Hesukristo. So kinsa ang giingnan din niya Apostol Peter nga born again na ang mga Kristohanon nga gisulatan niya sa Asia Minor hangtod karon sa atong kapanahonan dahil mao kini ang pulong sa Ginoo nga atong gigamit. Tungod kay na born again na kita, unsa ang atong biyaan ang tanang matang sa pagkadautan. Mao gina ang gipabiyaan sa atong Ginoong Dios dahil kita daw ay natawo na pag-usab. So unsa kining mga dautan nga mga buhat nga dapat biyaan, pamakak, pagpakaron ingnon, pagkasina. So sa wala pa ta ma-born again, ang tao nga wala pa born again ay pagkamasinahon. Ang tao nga wala pa ma-born again ay pagkabakakon. Ang tao nga wala pa ma-born again ay tigpakaron ingnon. Nagasulti og madaotang pulong ngadto sa iyang isikatawo, nagapangdaot sa iyang isikatawo. Una ang dapat nga dili makita sa usa ka born again Christian, dili makita sa usa ka tinuod nga Kristohano. Matod pa ni Apostol Paul sa Ephesians chapter 4 verse 22, mo ni ang gingon, busa biyain na ninyo kinsa ang giingnan niini ang mga Kristohanon sa Ephesus. Busa biyain na ninyo ang inyong daan nga kinaiya kay kini iya sa daan ninyo nga kinabuhi. So ang daan nga kinaiya iya sa daan kinabuhi sa usa ka tawo nga wala pa na born again. Mao ni ang iyang mindset. Kining daan nga kinaiya mao ang nagalaglag kaninyo pinaagi sa daotan nga mga tinguha nga nagalimbong kaninyo. So daotan mga tinguha nga nagalimbong daw sa mga Kristohanon. Verse 24. Bag-uha may gabi may hapon niya kay Heidi kahayag o dagog na igsoon sa akong asawa nga tuwa sa Hingoo nga nananaw karon sa Hingoo City nga nananaw karon ni ining live. So may gabi dihati. Baguhan ninyo ang inyong kasing-kasing og una-una. So ang usa ka tawo dapat siya ay masigasig siya. Doon siya desire nga magasunod sa atong Ginoon sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo para mabago siya. Mabago ang iyang pagkatao. Dunay kabaguhan ang iyang pagkatao sa tabang sa Espiritu Santo. Dili niya makuha kini sa iyang kaugalingong paningkamot lamang. Naa ang grasya sa Ginoo, naa ang tabang sa Espiritu Santo para ma-transform ang iyang daan nga pagkatao ngadto sa bag-ong pagkatao nga nagakalipay ang atong Ginoong Hesukristo. Baguhan ninyo ang inyong kasing-kasing og hunahuna, ipakita ninyo nga gibag-o na kamo sa Dios o gihatagan sa kinabuhi nga sama kaniya. Unsa daw? Ang atong kinabuhi nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo dahil kita ay nabag-o na, gibag-o na niya, na-born again na sama sa kinabuhi sa Ginoong Hesukristo. Matod pa din nga gihatagan sa kinabuhi nga sama kaniya, sama sa atong Ginoong Hesukristo. Tapos ang tinuod nga kinabuhi nga matarong og balaan. So ang tinuod nga kinabuhi ay ang nga matarong at og balaan ay ang pareha sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ang atong modelo ang atong mga leader sa simbahan, ang atong modelo ang atong Ginoong Hesukristo nga gihulagway dinhi sa iyang written word sa Biblia. Verse 25 ng chapter 4 ng Ephesians. Busa ayaw na kamo pamakak. So nanas ang pamakak bakakon. Busa ayaw na kamo pamakak. Ang tagsa-tagsa mosulti sa matuod ngadto sa iyang gisuon kang Kristo. Kay kitang tanan mga sakop na sa usa ka lawas. Ibig sabihin kauban na usa ka lawas kini naghulagway sa usa ka simbahan, usa ka community of Christians kung saan mauna ang lawas ni Kristo ug ang ulo ni ana mao si Jesus Christ. Mao ning figure of speech sa simbahan nga ang simbahan, ang mga Kristohanon, ang lawas ni Kristo ug ang ulo niini
ang atong Ginoong Kristo mismo. Mao unang sakop na sa usa ka lawas. Kung masuko ka mo, sun ang usa ka Kristohanon masuko gihapon na dili kay walay kasuko. Jesus Christ himself ay nasuko man gani. Matag pa din verse 26 na Ephesians chapter 4. Kung masuko ka mo, pagbantay nga dili ka mo makasala. Pwedeng masuko ang usa ka tawo sama sa atong Ginoong Kristo kung dili siya makasala. Bantayan lang niya yung babay, takom lang niya yung baba para dili makasulti mga dautan. Pug nga niyang kamot kay basig manumbag niya siya, mga laparo niya siya para dili makabuhat og dautan. Pagbantay kung masuko ka mo pagbantay nga dili ka mo makasala ug ayaw ninyo palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. So muning sa una wagin natong maibali. Ang usa ka born again Christian, ang usa ka Kristohanon pwedeng masuko. Pero matod pa sa Ginoo, dili nato paugmaan ang atong kasuko. Kaniadto sa wala pa kita ma-born again, ang atong kasuko ay matod pa sa mga katigulangan tamnang ginaton ni kawayan. Samtang buhi ang kawayan, dili mawala ang iyang kasuko. So ang tawag no dadto ay pagdumot na. Pagdumot sa iyang isa ka tawo. Mas grabe na ang pagdumot. Ang kasuko sa English ay angry. Ang pagdumot, kasilag ay hatred na siya. So grabe na ng hatred. Pagbantay nga dili ka mo kasala og ayaw ninyo palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. So muning problema sa mga mag-asawa. Dahil mag-away gani ang mag-asawa, dapat gyud kay ang giingon sa Ginoo nga dili paabton sa buntag, dapat gyud sa gabi pa lang kung mag-reconcile na sila, maayo na ang ilang relasyon. Pwede nang mag-smile dahil ang tudlo sa Ginoo, ang sugo sa Ginoo, ang atong kasuko ay dili nato ipabot sa pagkabuntag. Kung karong adlaw na suko ka kinsa imong kasukan, kinahanglan kutob sa gabi mawala na ang kasuko. O ipasok nimo sa imong kasing-kasing nga gipasaylo mo na siya para ang kasuko mo hinay-hinay pagkawala bisag wala pa siya mangayog pasaylo kanimo. Verse 30. Ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios kay siya mao ang ilhanan nga kamo iya sa Dios ug ang kasiguruhan sa pagtubos kaninyo sa umaabot nga mga adlaw sa paghukom. So ang Espiritu Santo matud ko pagahapon ay nagapuyo sa usa ka Kristohanon sa iyang kasing-kasing, sa iyang pagkatao, pinaagi sa iyang pagtuo. Pinaagi sa iyang pagtuo sa atong Ginoong Kristo dahil matud pa sa atong sa pulong sa Ginoo nga human mituo ang usa ka tawo sa atong Ginoong Kristo, gipatikan siya sa patik nga Espiritu Santo. Gipatikan siya sa Espiritu Santo ug nahimo siyang anak sa Dios, kauban na membro sa pamilya sa Dios. Una nga dili daw nato pasubon ang Espiritu Santo dahil basig musibat siya sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu Santo, kung ikaw ay tinuod ng Kristohanon, matod pa sa Ephesians chapter 1 verse 13, gipatik diha kanimo, o kung gipatik kanimo dili na siya mohawa. Kung muhawa man siya, dili na siya magsubok kay naghawa naman. So anaa siya pero mag-uol siya kung ang imong pagkatao ay tulibagbag sa atong Ginoong Kristo. Unang matod pa din likayan gid nato ang mga butang nga makapasubo sa Espiritu Santo. Mananggingon sa verse 30, ayaw ninyo pasupa ang Espiritu Santo sa Dios kay siya mao ang ilhanan nga kamo iya sa Dios. So ang ilhanan nga ang usa ka tawo sa Kristohanon panag-iya sa atong Ginoong Dios tungod sa Espiritu Santo nga gipatik kaniya sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Kristo. O ang kasiguruhan sa pagtubos kaninyo sa umaabot nga mga adlaw sa paghukom. Sa second coming sa atong Ginoong Kristo, muna ang timailhan nga kita dili ang hukman ngadto sa kalayo sa impierno kung dili kauban kita sa iyang langit. Verse 31. Isalikoy ninyo ang tanan nga kaligot-gut o kapungot ni sa ubang translation sa mabaw-mabaw o kapungot na pawede ni ay kaligot-gut, kapungot o kasuko. Isalikoy gikuno biyaan
tangtangon sa imong pagkatao. Ayaw na kamo pamalikas, so dili pwedeng mamalikas. O pagsultig dautan batok sa usag-usa o pagdinumtanay. Sumuni ang mga butang nga nakapasubo sa Espiritu Santo sa atong Ginoong Dios nga dapat natong isalikway. Gisugo kini sa atong Ginoong Dios through Apostle Paul nga dapat dili makita sa usa ka tinuod nga Kristohanan, sa usa ka born again Christian. Verse 32. Hinuon magminaayo ug magmalumo kamo sa usag-usa, gentle sa usag sa kapwa Kristohanon, ug magpinasayloay kamo sama sa pagpasaylo sa Dios kaninyo pinaagi kang Kristo. Pasayloon nga naman dahil mao kini ang kabubuton sa atong Ginoong Dios, dahil kung paano kita gipasaylo sa atong Ginoong Dios, kung may makasala ka nato, pasaylo. Kini ang atong binuhatan sa wala pa kita ma-born again. Kini ang nakapasubo sa atong Ginoong Dios sa atong pagkatao, nakapasubo sa Espiritu nang ma-born again na siya, talikdan kining mga opposite o ayaw sa Ginoong Dios nga pamatasan, kay para dili mo subo ang Espiritu Santo nga gipapik kaniya. Kini ang atong binuhatan sa wala pa kita ma-born again, tungod kay gibago na kita sa tabang sa Espiritu Santo, kinahanglan gyud nga dili na kini makita sa atong pagkatao, or rather in obedience to the Word of God. So, importante kayo sa usa ka Kristohanon ang pulong sa Ginoo para matudluan siya, malikayan niya ang gibawal sa atong Ginoong Dios through His written Word, o masunod niya ang gusto sa atong Ginoong Dios diha sa iyang written Word. Mauni ang atong textbooks, ang pulong sa Ginoo nga dapat natong basahon kada adlaw para meron tayong guidance sa kada adlaw sa atong kinabuhi, o ang Espiritu Santo makakonvict sa ato kung kita ay mo aksyon na sa pagliko na sa dili maayo nga mga binuhatan. So din hilang usa kita kutob mga satanan nga makakita pa niini nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ani ana kita sa 1 Peter chapter 2 verse 1, o katatapos lang nato ang verse 1. So sa next natong pagtuon sa pulong sa Ginoo, next episode, sugdan na sab nato ang 1 Peter chapter 2 verse 2. So daghang kaayong salamat sa tanan. Ang Ginoo manalangin ka natong tanan, o mag-ampo kita. Among Amahan, sa pangalan ni Jesus, salamat kay Ginoo sa katatapos namo sa pagtuon sa imong pulong, O Lord God. Tabangi kami Ginoo kanunay, O Lord God. More grace, more help, O Lord God, compassion, O Lord God, to us, Panginoon. Nga masunod gid namo Ginoo ang imong kabubuton, O Lord God, para mapasaya namo Ginoo ang imong kasing-kasing, o dili na mo mahatagan o kasubo Ginoo ang Espiritu Santo nga nagapuyo sa among pagkatao through pinaagi sa among pagtuo, Lord God. Panalangin ni Amahan ang tanan nga nagatan-aw niini ug magatan-aw pa sa pagtulon-an ito, Panginoon. Salamat kay Ginoo sa hapong ito. And the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. O ang tanang mga anak sa Diyos magaingong. Amen. Amen and amen. Maayong hapon sa tanan. Kumusta sa akong mga kauban sa Morning Bus Christian Fellowship dinhi sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental, sa ang sulok dinhi sa Pilipinas o sa nagkalanglaing nasod, sa mga pagumangkong ko dito sa Canada, sa Los Angeles, California, sa Australia, o sa murag maura, no? Maura siguro. Ano na ako yung mga pag-umangkong dito. O kumusta sa inyong tanan?
sa akong mga kauban dinhi sa Burning Bush Christian Fellowship sa Bara o Misamis Oriental. Daghang kayong salamat og bye-bye.